Ako si Rika, ginaingon. Kay bawo man ko unsaon pagkaon, ay lang ko iduot. Ayaw iduot akong kay nahibaw na ko sa angin akong buhaton. Buwagan tanong ka muray imo. Mo niyang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Madto kag probinsya? Adto ka mo trabaho dito sa gitrabahoan sa imong amiga? O ma, magpaprobinsya sad ko uy. Muuli lang ko dinhi kada Sabado sa gabi ima aron maghatag nimo sa akong obligasyon. Kunwa pa lang ko'y gimintinar nga tambal. Okay raman unta nga dili ka nalang muhatag sa imong sweldo nak para makatigom pud ka. Ma, daga man ko uy, di mo kailang magtigom good. Ang ulitaw kun magminyo kanang ulitaw og daga, ang lalaki may mubuhi sa asawa, di ba? Mas importante gyud nga ang lalaki mo ay magtigom dili ang babae. Unya, si Dani nganong imo manggibuwagan nga maayo man tog trabaho nak. Amaw tong tawhana. Bisan bulay ug lawas nanguyab pagiglain, mo nga akong gibuwagan uy. Unsay bulay ug uglawas oy? Bulay og sa kama, shit niya. Maayo gyud kaday no kay ni kurso jud kag pangutang og auto. Kundi ta mangutang day, di man kita makasakyanan. Maimpas ra man pud ni pa. Limot-limutan lang gud. Tabang masad og data ining akong uyab day. Ingon ana sa bayaon ta ang buhaton ni Danny diri nako. Iya kung kuhaan ko ng sakyanan, siya ko nimo data. Unsaon niya? Ngano ni mo manggibuwagan? Ay da, maglagot ko. May lain mang uyab. Di ko ganahan ana uy. Wa pa gay mi makasal, mga bit na. Mura ra bag nindot kay mo Dr. Jack. Patong lag diretsyo, murag itik. Ay, kada sex na mo ako'y mo drive para matagbaw ko. Ay, day, para na ako day no. Di man importante ang lawas nun nga kalipay, uy. Ang importante, gugma sa usag-usa. Aw ka na noon, okay ra baya na. Agbuntahon na mag-undot na ako siya ba, pero kay nanguyab ang yutlain. Gusto mang magdublig uyab. Unsay dugayan, buwagan gidayon. Unsa? Mauna nang mimang oy. Baga na ako kung uyab. Gusto ko magibalik. Niray ka nang. Ay, kana kay gibuwagan ka man niya dong. Di na to nimo. Sa man pod nimo, ikaw may nag-una-una sa inyong relasyon og lueb. Ay, abin mo nang basol bi ako. Himo to na kung sa taon. No sa to yung balik din ninang. Kaya mag-istorya ko. Na. Suma siyang gisulti na ako no. Dihang nanawag siya sa telepono din hisbay. Karong Sabado kuno siya mo pauli. Sabados gabi ni ana siya. Unya, balik na sad siya dito, Domingos hapon. Probida, no? Nag-ilis din siya sale number din, na. Manin lang niya, kunin mo, niya, inig Sabados gabi na nga. Kigbalik ko niya nang, mingaw, nagkikutao niya ng mimang, uy. Ansa? Ang anak ni Sir nga si Alfie mo ani sa ato? Mamisita siya nako? Uy, day, og sorte na kay na nimo, day. Anak tag-iya sa itong trabahoan ang nakagusto nimo. Sugtagid ha. Ang tinuod no, bisag dili pa siya anak og dato, nakagusto ko niya. Gwapo man siya niya, buutan sa kong tanaw. Buutan mo lang? Mayo, may gabi. Siya na ron ang Ayun nasa ka? kawas tayo. Ako ni Day. O, yun palipat Si Alfie. day ay. Sir? Nara diri si Rika, Sir Alfie. Dali diri, sir. Dayon diri sa sud, Sir Alfie. Salamat, Erika. Kay wa ko nimo pantusa og dugay. Og gisugutayon ko nimo.
Kanatungod kay may pagtanaw man sa kunin mo, sir. Pero prangkahan talang ka ha. Di na ba ako virgin? Mga kon babae nga virgin ang pagtanaw mo nako. Wa na ko anak, sir, uy. Dili na tibuok ang akong pagkababae. Ug mahigayon ka pa sa pag-atras ug pagpangita og laing babae nga angay sa imong gugma. Rika. Sir, Mao ka na, Rika. Wa matibhangi ang gugma ko nimo. Bisan pa man sa imong gisulti nako, dili ka na putli. Mahal ti ka. Ug mahimo ba? Ayaw na pag-share nako. Alfie na isang pit mo nako. Uyab naman ta. Ug ikaw na unya ang dadung ko sa altar sa kaminyuan. Alfie. Salamat ining imong gihatag na. Mas dako pa unyang akong ihatag nimo anak ma sa sunod akong anhis ato. Kay ang anak sa tag-iya naman nga akong gitrabahuan mo'y akong uyab. Uyod sa? Ang anak sa inyong amo. Mao na imong uyab. Uy, kadali pod. Go, Rico! Go! Sigaw puloy man ron. Go! Dali ikaw! Dayon diri, gaw puloy! Mo na isulti ni Danny? O, lagi ko. Gusto lagi taon siya nga makibalik ni mo. Iyan ako nung gibugan ang iyang uyab, uy. Ay, mo sa isulti ni mama nako gaw. Gusto ko na siya nga makigbalik nako. Pero di na mahitabo eh. May bag-o naman kong uyab. Ug anak pagid og dato. Uy, Busa sorry na lang siya. Di na ko niya gaw puloy. kaluoy sa taon ni Baydaan ni, uy. Sa na niya kay siya may naguna-una nga magbinuang ni mo sa inyong relasyon sa giniang tanan. Dakua ining inyong bahay, uy. Maramanig mansyon. Dili sa doy. Grabe na silang mansyon, uy. Ang bayan mo dito sa syudad, boy, dako gyud. Ako lang gipaninghinan sa papa. Nga kung maminyo ko, ako na yung magpuyo ng bayan nga ni as probinsya. Ganahan ba ako dinidong kay preso ang hangin? Tanas kwarto na. Gusto ko nga magtagkita sa duwa ta kakugma. Ano din no? Basta mauna to ha. Di na ba ako virgin ha? Okay ra lagi. Sige day. Tanas kang kwarto. Ituot ko ng imong uhak. Ayoko inuotoy! Uy. Hinayalasan ko kamakaw mo kumukaon! Alagi inuot akong ulit, che! Buwag ta, oy! Buwag ta, Alfie! Makalagot ka! Makalaot ta! Mihilak siya dihang namong ko nga magbuwag mi. Sa ako ra magutong kalagot, good. Kamao mo ko kumukaon, di na ko ganahan nga dali-dalion ko.
Pero siya gid akong gipakaslan kay nahigugma man ko niya, nagpakasal kit ming duha. Mga kasama ang kaagi ni Rika din hining tulumanon. What's the style? Nagpakasal giming duha style. Kini mang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.